mangan tata, maayong pag-abot mga bata, dinhi magkatuna sada. Iandam na ang imong gamit, papelapis ug ang krayola. Tawaga si nanay ug tatay ug ang tibuok pamilya. Iandam na ang imong gamit, papelapis ug ang krayola. Tawaga si nanay ug tatay kay kita magsugod na. Maayong adlaw sa inyong hangtanan, hilabi na sa atong mga pinalanggang mga bata sa kindergarten. Dinhi usa kita magatuon sa atong mga leksyon samtang dili pa pwede mo adto sa eskwelahan kay aduna pa COVID-19 virus. Ako si Teacher Audrey C. Torres, malipayon nga magkauban kamo sa atong pagtulunan. Andam ka na ba sa pagkat-on sa bagong leksyon karong adlawa? Hinaot nga anaa kamo sa komportableng lugar para sa inyong pagkat-on. Nakakaon na ba mo? Maayo! Ug mao ka na, abdig na day kaayo ang tanan para sa pagkat-on sa bagong leksyon. Karon, atong kumustahon ang matag usa pinaagi sa pagkanta o usa ka awit. Andam ka na ba? Ali, manganta ta. Kumusta ka, ali magkatunta? Nalipay ako nga makauban ka. La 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 la. La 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 la. Kumusta ka, ali magkatunta? Nalipay ako nga makauban ka. La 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 la. La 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 la. Maayo kaayo. Karon, atong nganlan kung unsay kahimtang sa atong panahon. Hayag ba o adunay adlaw nga makita? Nagulan ba o kaulanon? Gabunon o hanginon? Ubani ako sa pagkanta. Unsa ka ha ang kahimtang sa panahon, unsa ka ha ang kahimtang sa atong panahon? Hayag ba o gabunon, ulanon o hanginon? Hayag ba o gabunon, ulanon o hanginon? Klase-klase ang panahon sa atong palibot. Usahay ulanon, usahay hanginon, usahay gabunon, o usahay init sad ang panahon. Ato alang timan-an nga mag-amping ang tanan. Kumusta man ang panahon karon mga bata? Sige daw, gawas ka jud sa inyong balay o lantawa kung unsay kahimtang sa atong panahon. Mao ka na ang kahimtang sa atong panahon. Mga bata, palihog ko o kuha sa inyong mga gamit sa eskwela sama sa lapis, crayola, module o ang inyong activity booklet. Usbon ko, palihog ko o kuha sa inyong mga gamit sa eskwela sama sa lapis, crayola, module o ang inyong activity booklet. Mga ginikanan, palihog sa pagbiya sa mga bata. Sige, mag-andam ang tanan. Ready na? Ready na?
andam na mi maminaw. Andam na, andam na mi maminaw. Andam na, andam na, andam na, andam na. Andam na, andam na mi maminaw. Andam na, andam na mi maminaw. Andam na, andam na mi maminaw. Andam na, andam na, andam na, andam na. Andam na, andam na mi maminaw. Sa makausap pa maayong adlaw mga bata, karong adlawa atong hisgutan ang mahitungod sa nagkalain-laing emosyon o mga pagbati. Ang kada tao adunay lain-laing pagbati. Sama sa uban, ako makapakita sa akong dibate sa lain-laing pamaagi. Ali, magkanta na usab kita. Bata, bahin sa unsa ang atong gikanta. Insakto kaayo. Mahitungod kini sa mga nagkalain-laing emosyon o mga pagbati. Ang kada tawo adunay lain-laing pagbati. Sama sa uban, ako makapakita sa akong dibate sa lain-laing pamaagi. Ikaw, sa unsang pamaagi nimo gipakita ang imong gibate? Ang atong mga pagbati mausab depende sa kung unsa ang mga panghitabo sa atong palibot, sa balay o sa atong mga higala. Ikaw, sa unsang pamaagi nimo gipakita ang imong gibate? Mao kini ang mga nagkalain-laing mga pagbati nga atong makita sa usa ka tawo. Malipayon, madlukon, masukanon, magulanon. Mga bata, atong tagsa-tagsaon o ngalan ang mga pagbati. Sunda ang akong isulti. Malipayon, mahadlukon, masukanon, magulano. O karon, dunganan nato pagngalan ang mga pagbati. Malipayon, mahadlukon, masukanon, magulano. Unsa ang gibati sa matag hulagway? Mahimo mo bang nganlan ang upat ka mga pagbati nga atong gihisgutan?
bata. Karon, aduna kitay mga buluhaton. Ginikanan, palihog ug andam sa ilahang mga activity booklet. Diha sa activity booklet ninyo mga bata, makita ninyo ang unang buluhaton. Pamaagi. Ila-ilaha ang mga pulong sa matag linya. Linginan ang parihas niya nga pulong nga anaa sa matag kahoy. Ikauna, pulong nga lipay. Hadlok, lipay, guol. Asa niini ang magkaparihas nga pulong? Ikaduha, pulong nga hadlok. Suko, lipay, hadlok. Asa niini ang magkaparihas nga pulong? Ikatulo, pulong nga suko. Guol, suko, lipay. Asa niini ang magkaparihas nga pulong? Ikaupat, pulong nga guol. Guol, lipay, suko. Asa niini ang magkaparihas nga pulong? Sublimon ko, gamit ang imong lapis, atong ila-ilahon ang mga pulong nga anaa sa matag linya. Kaya nimo na! Nanay, tatay, ate o kuya, tabangi ang bata kung gikinahanglan niya ang pag-iya apan ayaw trabahoa ang mga buluhaton nga para lang sa bata ug kaya niyang mahimo. Thank you.
ako nga nahumana ka sa atong buluhatod. O karon natapos na gayod ninyo ang inyong mga buluhatod, mga bata. Good job, mga bata! Tungod sa inyong ipakitang positibong pagtubag sa atong mga buluhatod, tagaan ta mo og 3 stars! Natapos ang atong mga buluhaton karong adlaw, mga bata. Kung aduna ka mo'y mga pangutana, ayaw kaulaw sa pagpaabot ni ini kanako. Pwede ka mo mutawag sa akong cellphone number na gihata, o pwede usab ka mo nga mukontak sa akoa pinaagi sa ato ang group chat nga gihimo. Usa ka bagong pagtulunan na usab ang atong nahibaluan, mga bata. Hangtod sa sunod natong pakiguban, kini si Teacher Audrey, o ganunay natong hinungduman, mga bata, nga ang batang buutan sa Ginoo kanunay panalanginan. Ang batang mutuman sa iyang ginikanan, hatagan o taas kaayo nga katuigan. Dinhi na lamang ako kuto. Goodbye, mga bata! Salamat sa pakiguban, pakiguban, pakiguban. Salamat sa pakiguban. Goodbye sa tanan. Kami daghang nakatunan, nakatunan, nakatunan. Kami daghang nakatunan. Goodbye sa tanan. Salamat sa pakiguban, pakiguban, pakiguban. Salamat sa pakiguban. Goodbye sa tanan. Kami daghang nakatunan, nakatunan.